Hello, may gabi sa inyong tanan o gininapod si Edward Opena, ang content creator sa Bisayang Vlogger. Okay, so kung ganahan mo mangita or maminaw o informative o positive nga mga Bisaya nga mga vlog, don't forget to subscribe sa ako ang channel. So that's Bisayang Vlogger. Okay, so Edward Opena. Okay, Bisayang Vlogger. So, ang ato ang hisgutan karong gabi una is mga tips. Okay? Tips unsaon pag clear sa ato ang hunahuna, unsaon pagpatinaw sa atong hunahuna. So, before nako ihatag ang mga tips, ako lang gustong i-discuss gamay kung asa nagikan atong hunahuna. Of course, kay balo man gyud ta nga naa sa ato ang brain or sa ato ang utok. So, ang kaning ato ang utok, mga higala, is that isa ni siya sa pinaka-mysterious and pinaka-nindot nga organ nga naa sa tuang body. Nga naman, by the time nga napata sa tiyan sa tuang inahan, okay, nagsugod na ni og function ang ato ang utok. Mura ni siya og kana bitawng connection na siya mga electrical nga mga connection nga nag-communicate ang binilyon, actually billions na siya nga mga kanang mga cells nga nagsige na sila og connect hangtod nga bisan pa og nigawas na ta, bisan pa og nidako na ta, di samot na nga dili na sila muundang og trabaho. Now take note nga ang ato ang hunahuna, ang ato ang brain cells is bisan pag natulog ta mga higala is that nagwork gihapon siya, nagtrabaho gihapon siya. Kaya nga naman gina-control sa ato ang brain ang kaning ato ang heartbeat, sa atong kasing-kason, sa atong lungs. Okay? Ang kanang ato ang mga damgo, that's actually resulta na siya sa kanibitang mga past experiences nato nya giusa siya, and then mao na nga natay dreams. Okay? So mao na nga by the time nga magmata ta, okay, by the time nga magmata ta, mas paspas or mas taas ang activities, ang kalihukan sa ato ang brain. Okay? Samot na if daghang kay tagihuna-huna pananglitan sa mga estudyante nato. Okay, sa itong mga estudyante, quizzes, assignments, mga lectures, mga discussion, kana siya, grabe ka kanang active kayo or alert kayo nga ang brain. Sa katong mga nagtrabaho, siguro unsaon pagsulbad sa problema sa kumpanya or panangitan kung mekaniko ka, unsa may problema aning sakyanana, or kung doktor ka, unsa may sakit ani niya, kung lawyer ka, unsa may kaso ani. I mean, kana siya mga kaigsunan, the more ta nga mo analyze sa usa ka butang, the more na nga taas kayo og usage ang ato ang brain. So the more ta nga nigamit sa ato ang brain all throughout the day, the more po na siya nga naay tendency nga ma-stressed out. Okay? So kung mo-stressed out na ang ato ang hunahuna, ang ato ang brain, kung mo-stressed out na siya, daghang kay tag yun, daghang kay tag mga kabalaka. If mahitabo na siya, ang ato ang brain mura bitaw kapuyon pod. Okay? So ang resulta na mga higala is that dili na hinung kakahuna-huna og tarong. So ang resulta na mo result pag yun na siya nga kanang di ka decide og tarong. Okay? Ang uban gani is kanang mga sayop-sayop na ang mga decision making tungod kay wala na kapahulay og eksakto ang ilahang brain. Okay? So once in a while or siguro once or twice a day, siguro it is better, mas maayo kung naatay routine or naatay mga pangbuhaton aron muktin-aw ang ato ang panghuna-huna. O karon akong i-share sa inyo ang some of the tips nga pwedeng buhaton nato aron mo clear ang ato ang brain. Okay, tip number 1 is dapat insakto ta og katulog. Mao to kato akong gi-mention ganiha nga even though na natulog ta, nag-function gihapon natong brain. However, minus wala man ta mabalaka, wala tay gi-analyze whatsoever, is mao na nga maka-relax ang atong brain. So, recommended nga sleeping time is between 8 to 10 hours. Now, kung naata sa office or naata sa eskwelahan, siguro gi-recommend nila nga natay at least 20 minutes nga nap time. Okay? 20 minutes nga nap time. So kana bang matulog ka kadiyot sa office, especially lunch break or sa school is kanang lunch break or kanang vacant time ninyo. So siguro magkawat-kawat ta og katulog. Tip number 2 is if ever nga stress na gyud kay ta, kanang daghang kay ta gi-analyze mga higala, is listen
into mellow or soft nga mga music. Ayaw nang kanang tagas kay beat or kanang mga heavy metal, kana siya kay makasamot na siya og kanang bitong ka-stress sa tong hunahuna. Why not choose kana bitong mga love songs, mga classical nga mga music. Kanig yung classical is proven na siya sa daghan or recommended na sa mga musician, even ang mga doctors nga kanang ang music yun is maka help us relax. Okay, kanang mga soft nga mga mellow nga mga music. Okay, so maghamham ka or magminaw ka sa Spotify or sa YouTube. Okay, kanang mga nindot nga mga music. Okay, it can help you relax. Maubitaw na nga some even recommended nga before going to sleep, maminaw siguro kag 2 or 3 nga mga mellow nga mga music aron mas nindot ang pag-relax nimo when you go to sleep. Okay. Tip number 3 is why not engage sa arts. Okay? So dili kay siya popular. So mga nga dili man ko artist, dili na siya mo matter because dinha man gud nimo mapahungaw ang imuha bitawng gibati. Isa na sa mga outlet sa ato ang emotion. Okay, sa ato ang stressor. Okay? So mag-art ka na kay scribble lang ka or scribble by tawag na kanang magsulat-sulat ka, mag-drawing ka, mag-paint ka or maghimo kag clay, whatever form of art, it can actually help you clear your mind. Okay? So kana siya mao bitaw na nga ako personally one of the things nga makapahungaw sa ako ang stress is I do photographs. Okay? Or I get some photograph ito. I get some photograph. Okay? So mo na nga ni pundar po ko gamay nga amount aron mo palit ko og ako ang camera or sa cellphone ako, smartphone. Okay? So that is just to see the beauty bitaw sa nature. Okay? Or sa ato ang environment. Tip number 4 is choose what you eat. Okay? So kana siya. So naagyoy impact ang ato ang gikaon. Okay, sa the way tamang hunahuna. Okay, mao bitaw to nga nakoy nadunggan nga kana daw sige kaon og karne bitaw. Okay, sige kaon og meat, mas init ang ulo. Okay, kana siya. Maybe because ang ato ang brain is mas i-prefer niya ang katong mga nutrients coming from fruits and vegetable. Okay, so kana siya. So you have to dapat kargado ang ato ang diet og fruits and vegetable para maka-help ta to think clearly. Tip number 5 is exercise. Okay, kana siyang pag-exercise. So, mangin lang walking is the best exercise. Kana siya, pwede na siya running, pwede na siya cycling, going to the gym. Okay, adto sa gym. As long as maka-exercise ka, ang ilahang ganing gi-recommend sa ako ang nahibalan is at least na kay 3 hours a week. Okay, minimum na siyang 3 hours a week regardless of what exercise can engage. Mag-exercise ka siguro mga 30 minutes a day or kung di gyud man ko 30 minutes every other day. Basta mahit lang na natin 2 to 3 hours a week, then that can actually clear your mind. Mabitaw na giingon nila nga kana bitang if loaded na kay mong hunahuna, why not take a run? Nga kana bitang mudagang ka, okay? Kanang makapasingot ka because makatinaw. Mao gyud na ako maka-testify gyud na because I have also my bicycle. Okay, nagbike po ko. So kung gusto kong nakoy ganahang hunahunaon og maayo, okay? So magbike ko, ma-clear akong hunahuna, then kana siya nindot ang ato ang pagdagan sa ato ang mga decision makings kung naatay regular routine sa exercise. Tip number 6 is meditate. Okay? So kitang tanan is built-in na gyud na sa ato nga kanabitaw naatay we long for something greater than us. Okay? So sa ato ang mga Christians, even sa other nga mga denominations, Muslims, Hindus, Jew, kana sila, is we have different perceptions of a God. Okay, so kita, mga Christians, majority sa to is Christian, is that we have a God in heaven, di ba? So, mao na nga, if kana bitang daghang kay tao ginahuna, daghang kay tao problem sa atong mind, we are actually encouraged to meditate. Okay? Ask the Lord for guidance, kuang kag unsay plano sa Ginoo, siguro mga 15 minutes, okay? 15 minutes a day. Particularly kanang bitang first minutes
kanang sa morning inigmata nimo, you have your personal meditation, okay, or going to bed, you have your personal meditation. So that is very helpful, okay, that is very helpful nga kana bitaw nga mo ingon sa Bible nga cast all your cares on him because God cares for you. That is my vlog for tonight. Okay, so sa katong wala pa makasubscribe, please subscribe sa ako ang channel. That's Bisayang Vlogger, okay, Edward Opena, okay, para sa informative o para sa mga positive nga mga Bisaya na mga vlog. Okay, so see you again. Until next time, God bless us all.